Mga ka-dear friends, usahay kinahanglan ninyo nga buhian ang usag-usa. Tungod kay ug kung kamugyod ang gitadhana bisan og unsaon pa og balibali sa kalibutan, kamugyod gihapon sa katapusan. Matud pa sa panultihon nga bisan pa sa katas sa prosesyon sa simbahan gyud ang katapusan nga maabtan. Mayong adlaw mga ka-dear friends, kini si Papa Joe again. Uglay na sab nga istorya sa kaagi ang atong tagaan og pagtagad niining YouTube channel sa Katabi with Ate Gems. Dear Papa Joe, mayong adlaw nimo ug sa tanan nga nagsunod nining imong YouTube channel ug sa Katabi with Ate Gems. Tawagan lang ko og Aubrey, 35 years old ug di nako tinuod nga pangan ang Aubrey. Napili lang ni nako kining pangan kay matud pa nila doon na may similarity sa pamayhon sa usa ka sexy actor sa una nga si Aubrey Miles. Simple lang ang mong kinabuhi, Papa Joe. Si Papa nagtrabaho sa usa ka factory samtang si Mama usa ka plain housewife. Pero doon ay mga sideline nga networking. Dealer siya ug mga pahumot, make-up ug uban pa. Mga toiletries. Sa pangwarta, mas maayo nga mo diskarte ang akong inahan. Usa ka hapon niya na samtang nagduwa-duwa ako sa mutukaran, gitawag ko ni Mama ug gipasaka sa amo ang balay. Day Aubrey, dali isuot nga si Nina doon natin apilan nga contest. Matud pa ni Mama nako, Papa Joe. Ha, unsa man nga contest gingon nimong apilan nako, Ma? Pangutan ako pa. Ay, basta. Sundugan lang ni. Ug sundugan lang ng ubang bata ug unsa ilang buhaton. Buhata sab. Tubag pa niya. Gipailis ko niya og puwa nga blouse ug puti nga short nga mubo kayo. Unya, iya kong gipahiran og papuwa-puwa sa akong naong. Unya, lipstick dayon, Papa Joe. Pagkahuman niya dayon ni sa ka lugar nga daghang kayong tao. Sa tubangan, dunay gamay nga stage nga hinimo sa kahoy ug dunay mga tao nga nagtabi. Niduol dayon si Mama sa kababay nga mo in charge ug organizer sa mong contest. Nga dali sab kaayo mi nga giabi-abi. Dali day isuot ning number nimo number 12 ka ha. Unya, sagol na dito sa mga ubang batang contestant. Matud pa sa organizer nga nagtawag sa kong number, musaka ko sa stage ug mapaila sa kong pangan unya isulti ang akong baon nga sayings. Unsa man ang sayings, Ma? Pangutan ako pa sa akong mama. Sayings good, ikanay bahala na. Kayar ka na nimo ka-bright nimo Pero sige tingnan kag sample ha. Inig sa kanimo, maghinawa ka dayon. Unya mutuyok ka sa magud anang mga contestant sa Miss Philippines ug moingon dayon ka nga, "Hello, my name is Aubrey from Barangay Dapdap. Dunay panultihon nga ang batang makulit, napapalo sa puwit. Anak good." Tudlo pa ni Mama diri nako. Gitumanan jud nako ang instructions ni Mama, Papa Joe. Diyang ako na ang gitawag ni sa kadayon ko sa stage ug nagpost-post ko nga murag model sama sa kung nakita sa TV. Nanyagit ang mga tao, hangtod ang mga judges ug si Mama nga grabe kayo nga nakapakpak. Mayong gabi ako si Aubrey, 6 years old, taga Barangay Dapdap. Dunay panultihon nga ang tinuod nga gwapa, bago pang mata, blooming na. I thank you. Pailaila pa nako unya ni paso-paso ug ni posing nga pinamodel kaayo, Papa Joe. Lingaw kay mga tao nga namakpak o nanyagit samtang si Mama naglukso-lukso. Ni gana na pag-ayo nga akong confidence kay sa tanaw nako nagustuhan ko nila sa akong performance labi na sa talent portion nga sayaw ang akong gipresent nila. Nahuman ang contest ug ako ang nigawas nga first runner-up. Not bad so sa ka-newbie, Papa Joe. Wapagani ko'y practice. Pero nakadaog ko ug nakadawat din ko og 3,000 pesos plus trophy. Pobre ang mapagabutan niya to, Papa Joe, pero malipayon ming tulo si Mama ug Papa. Pero diyang namabdos ug usab si Mama sa kumangod, nakadesisyon sila nga muadto na mi puyo sa bukid nila ni Mama kay lisod naman kaayo ang kinabuhi ug si Papa na lang ang mahabilin sa syudad ug magulian lang siya sa among probinsya. Sa balay nila ni Lolo, dunay gipanday nga gamay nga payag sa kilid para maoy among kapuy-an ni Mama.
Dali ra kayo nga nang labay ang mga buwan o gipanganak na ni mama ang akong manghud nga si Lori. Pero doon ako nabantayan, Papa Joe. Wala na magulian si tatay sa mua. Magpadala man ninon siya kwarta pero nagyugo kabantay nga nagpakita pa siya namo bisan pa niadtong nanganak si mama. Nilabay ang pila ka buwan og tagsan lang kayo magpadala og kwarta si Papa. Usahay wa pagani. May na lang kay natawon sila si lolo ug lola nga mutabang namo. Usa ka adlaw niya na kalit lang ingon si mama nako nga mga tumiog syudad. Kugos-kugos ni mama ang akong manghud nga si Lori og nanakay mi og boss. Nidiretso mi sa kwarto nga giabangan ni Papa og way daghang pangutana gipatiran ni mama ang pultahan og naabli kini. Sa sud nakita namo si Papa nga dunay nag-unlan nga babae sa iyahang paa. Dali kayo nga nakalukso ang babae dihang nakalitan og nakakita mi nga nisud sa kwarto. Gitunol ni mama nako akong manghud og dayon gidasmagan ang babae. Gilabnot ang buhok og diyang natumba kini gipatid-patiran ni mama. Si Papa Sab sige og bitad ni mama. Pero wa siya kapiog ni mama. Nga kusgan kayo nga nikulata sa maong babae. Nihilak na kusog kayo ang bata nga akong gikugos og nihilak na sabko. Sakto na ma, pa. Siyagit ko pa nila pero murag wa ra ni kadungog nako. May na lang kay nakalugar og ipsot ang babae og nakadagan sa gawas. Unya nagpalayo na dito, Papa Joe. Niya to sa adlaw nga nakigbuwag si mama kang papa. Pila ka adlaw ang nilabay, nakadesisyon si mama nga mag-domestic helper sa gawasan nasod. Mao hinungdan nga nakabalik ko og eskwela. High school na ko niya to og okay na nga among pagpuyo tungod kay di na magkaayo lisod sa kwarta. Dalagan ako, siyempre. Makamao na sab ko nga mangarte sa akong kagalingon. Labi na dihang naila-ila na ko si Edward. Si Edward among silingan ug akong schoolmate. Parehoming second year high school diyang nagkakami. Bisan pa sa akong kabata naka-feel na ko og something special nga tukang Edward. Mo nga dihang nanguyab siya nako, ako dayon siya nga gisugot. Butan nga pagkauyab si Edward. Very thoughtful ug gentleman og gituman gyud niya ang iyang promise sa akong lola nga iya kong irespeto. Tinuod man sab, Papa Joe. Kay sukad nga nagkakami, kutob ra gyud sa holding hands ang among gibuhat. But wa pa gyud mi anang kiss-kiss, bisan og kausa, bisan og sa aping man lang. Nilabay ang 2 ka tuig og graduating nako. Og graduating na sad si Edward sa high school. Sagol ang among gibati niya tong higayuna. Happy, syempre kay mo graduate na mi. Pero magul-anon sab ko kay nahibaw nami nga inikahuman sa graduation magkalagyo naming duha. Niuli naman gud si mama para mutambong sa akong graduation. Ug matod pa niya nga mamalhin naming puyo sa syudad para di lisod inekskwela na ako og college. Samtang si Edward wapay klaro nga makapadayon og college kay lisod man sab ang ilang pagkabutang. Gabi human sa mong graduation nananghid ko ni mama kay gi-invite ko ni Edward sa ilaha. Dunay gamay nga salo-salo. Nag-ihaw ko ng manok ang iyang papa og daghang tinud kayo mga tao sa ilaha. Pero wara sa madugay. Humanog kaon, nag-iyahay na panguli, hangtod nga kami na lang duha ni Edward ang nagpabilin nga nagmata. Naglingi-lingi si Edward sa palibot o gisuta kung wa na may nakakita namo. Kunya, dali ko niyang gibitad o gipasud sa iyang kwarto. Dito gihagkan dayon ko niya sa kong ngabil. Wa ko masayod sa gipati. First time na to nako nga nakasuway og kiss. Na-feel nako ang pagpanginit ni Edward ug bisag asa na lang napunta ang iyang kamot. Kadto pa lang nako siya nakit-i nga murag gutom nga leon, Papa Joe. Sa dili pa ko madala akong gitukmod si Edward. Edward, mupauli nako. Matod ko pa ngadto niya. Pero wa maminaw si Edward nako. Nisamot naman hinuon ni ka wild. Aubrey, love kiti ka. Mingaon ko nimo ug di na ta magkita. Matod pa niya nga nihangos pa, Papa Joe. Ni padayon si Edward siyang gibuhat hangtod nga murag nadala na sab ko. Mao nalay akong nabantayan nga iya akong gipahigda sa iyahang katre ug tagsa-tagsa nga gihubo ang akong mga saput. Diyang na-feel na nako ang kabugat sa iyang pagpatong nako kalit nga nabukang akong mga mata dungan sa akong paghimata nga dili angay. Dili pa ko ready, Papa Joe. Hurot ang akong kusog nga akong gitukmod hinungdan nga nahug siya sa katre.
Ako dahil gipang suot ang akong sapot ug dayon gawas sa iyang kwarto. Pero nagunitan ko ni Edward sa akong bukton. Paglingi ko pa niya, kahilakon na nga niingon nako nga, Aubrey, sorry kaayo, wa na ko tuyo ah. Sorry, di na mausab. Matod pa ni Edward, Papa Joe. Nakasabot ra ko niya. Ako mismo hapit man sa madalas sa kainit sa among gibati. Okay lang Edward, nakasabot ra ko. Sige muli na ko ha. Tubag pa nako niya. Gihatod ko ni Edward sa mua, Papa Joe, og sa wala pa ko ni saka sa mua, ako siyang gihagkan sa aping. Good night Edward. Matod ko pa ngadto niya. Bisan pa og naa ako puyo sa syudad, promise na mo sa sagusan ni Edward nga kami lang gihapon. Dili mi magbuwag. Doon na mi mga cellphone na niya to. Mao nga padayon ang among pag-text sa nay. 18 years old na ko niya to og nag-eskwela na ako sa kurso nga nursing sa syudad. Usa ka adlaw niya na doon ako nadawat nga text gikan sa mong silingan kaniadto sa probinsya. Doon na siya gichismis nako nga si Edward kuno dunay laing uyab. Dili ko ganahan nga mutuo pero gikulbaan ko labi na nga nakabantay ko nga tagsa na lang siya nga mo text nako. Og dili na gani mutawag nako. Diyang wa nagi ko makagwanta ako siyang gitawagan para makigbuwag niya kay pareho lang di ay gihapon sa akong papa nga maluibon. Dili unta mosugot si Edward, lab ko niya ug di niya mabuhat nga magluib nako. Pero wa ko mutuo, Papa Joe. Gi-off nako ang akong cellphone unya pagkahuman, nag-ilis ko og laing SIM card. Mao na kadto ang katapusan sa among chapter 2 ni Edward. Second year college na ko niadto dihang dunay bad news nga among nadawat sa akong pamilya. Nagkasakit si Lola o nihangyo si Mama nako nga muundang lang sa pag-eskwela para mapatambalan niya si Lola. Ako'y mahimo. Maayo kayo si Lola namo niya itong dito pamipuyo sa ilaha. Labi na og wa gyud may kwarta. Nang-apply kong trabaho og nadawat ko nga waitress o sa ka-restaurant o dito sa nako. Nakaila si Carlo. So na friends kami ni Carlo dungan og break time og lunch og dungan sa mi og out. Hangtod nga nagka-develop ay mi o nagkauyab naming duha. Usa kahapon niyan to diyang namisita siya nako og natul nga naa sa eskwelahan ng akong manghod. Kami rang duha ni Carlos sa sala samtang nananaw og salida nga The Notebook. Romantic ang eksena niya to, Papa Joe. Nabantayan na lang nako si Carlo nga nisikit nako og gipislit-pislit ang akong abaga og paa. Dungan sa paghawk sa akong mga ngabil. Ang akong nauna nga naghungo nga di ko padaog sa akong gibati pero wa ko'y nabuhat. Niya itong higayuna, nahitabo gyud ang paglapa sa leyon sa karnero. Nakatuo ang akong mga luha human ako nahatag kang Carlo ang akong pagkababae. Gusto na kong magbasol. Di pagidot ako ready. Sakto ba kaha ang akong gibuhat? Wa ba ka ko'y pagamahayan? Nang hinaot lang unta ko nga mas musamot pa ang among gugma. Sama silang giingon nga kung dunay mahitabong intimate moments ninyo sa imuhang hinigugma, mas mudako ang gugma ninyo sa usag-usa. Pero, bali ang pangitabo, Papa Joe. Nasiloso naman hinoon kayo si Carlo. Sige na lamig away kay basta makita siya og kaistorya nako nga lalaki, bisan kinsa iya dayong silosan. Dunay mga time nga kagiba po na kayo ko, Papa Joe. Tungod sa among away permi. Nakanon na ako nga may pasiguro nga buwagan na lang nako si Carlo. Pero wa may tabo kay pila ka adlaw nga nilabay doon ako ilaing gipamati sa akong lawas. Nagduda nako nga buntis ko kay delayed ang akong monthly period. Para masiguro nipalit kog pregnancy test kit ug wa ko masayo, Papa Joe. Mabdus ko. Gisultian ako si Carlo sa akong kahimtang nga pwede niyang lipaya. Gusto niya nga magpakasal na kuno midayon. Iya dayang ipahibalo sa iyang mga pamilya, sa iyang side o sa akong side. Pero silang tanan, puro suwa na lipay. Labi na gyud si Mama. Suko kayo siya nako. Pero bisan pa wa nalipay si Mama, wa siya mahimo. Kay mabdos naman ko. Nihilak si Mama diyang nanangil ko niya nga motipo na kupuyo nga tukang Carlo. Gamay ra sa pambalay nila ni Carlo. Pero doon na siya ikaugalingon nga kwarto. Gamay sab, pero at least doon na may privacy. Malipayon mi ni Carlos o ng buwan nga nagtipon mi. Sweet kayo siya nako ug tungod kay bago pa lang mi halos di ni mo gawa sa among kwarto. Gusto na lang
magsigi og linapaay sa leyon ug karniro. Pero dunay usa ka pangitabo nga makaingon ko nga dito nagsugod ang akong kalbaryo, Papa Joe. Nanawag si mama nako kay gimingaw ko no siya. Kumusta na ka, anak? Okay lang ba si Carlo? Giyatiman ba kaniya? Ang imong pamamdos okay ra ba? Pangutana pa ni mama nako. Okay ra ma, ay kabalakan nako. Ikaw noon pag-amping diya sa Hong Kong, tubag ko pa. Unsa may ipapalit nimo? Doon ako ipapackage diya sa Pilipinas. Namalit ko danog sinina sa bata para sa akong apo ba. Excited pa nga sulti ni mama nako. Wa pa ganit na may bawo ma o lalaki ba o babae? Unya na lang uy, niguman sa ultrasound. Tubag ko pa. O sige anak, balitai dayon ko ha. Para may bawaan nako og pink or blue ba nga akong paliton nga gamit sa bata. Matod pa ni Mama Papa Joe. So wala pag ibutang ni Mama ang telepono, nag-I love you siya nako. I love you too, tubag ko pa. Paglingi nako, mao'y pag-abot ni Carlo ug mao'y nadunggan ang words nga I love you sa akong kaistorya sa telepono. Nakita na kong isug kay naong ug way pangutana nga ni duol nga purting kusuga gyud nga ni sagpa sa akong naong Papa Joe. Tungod sa kakusog sa iyang sagpa nako napalagpot ang cellphone nga ako nagunitan og nahug sa sawg ug nabuak ang screen. Nganong managpa man ka? Unsay problema nimo Carlo? Matod ko pa niya samtang nagunit sa akong naong nga nang hapdos Papa Joe. Kisa tayo mong kastorya? Ha? Nga nag-I love you pa man ka ha? Sakpan ka? Doon na kay lalaki ha? Matod pa niya. Nakabantay sa ko nga murag na kainom ni nga murag ni samot kay isog. Naunsa man taong si mama mo itong istorya, nanawag na ako nang umusta. Mga tarungan ko pa pero di siya mutuo. Biko no, patanawa ko sa imong cellphone kung tinuod bagyod nga si mama to nimo. Matod pa niya. Dali na akong gipunit ang akong cellphone o gion pero igo ra ni siga o wa na ni gawa sa screen. Kay buak na kaayo Papa Joe. May sakit kamudag artida, obre, gibuak sa dahil nimong tuyo imong cellphone no? Para way ebidensya. Bright sab kada. Maro-maro sa ka, matod pa niya. Nakaila ko sa akong nadungog. Di ko makatuo nga makapamasangil siya nako nga sama niya to. Nakibaw ko nga nakainom siya. Mga nga di ko gustong mutubay niya. Ni-action ko gawa sa mong kwarto pero iya kong gigunitan sa kong bukton o gilang buyog ko kusog Papa Joe. Nalagpot ko sa suok sa mong kwarto. Wa pa siya matagbaw, giduol ko niya. Gigunitan nga akong buhok o gibitad hangtod nga nagguroy gyud ko niya paingon sa tunga sa mong kwarto. Nahadlok kay ko diyang gihan-an akong sukmag. May na lang kay dunay ni syagit sa among kaalikod nga sakto na. Ang mama di ay ni Carlo. Mausay pag-abot sa papa o igsuon ni Carlo nga maoy nitabang nako. Gipalayo nila si Carlo nako og gimaymayan nga di ko angay nga pasakitan kay mabdos ko. Pagkaugma ni ana, diyang di na siya hubog, nangay siya pasaylon nako ug ako rasab siyang gipasaylo. Pero diyang nakainom na sad siya, nadapatan na sab ko niya. Nausab na siya. Dili na ang Carlo nga akong nailhan. Dali kayong masuko, labi na og makainom, unya madapatan ko pirmi. Tungod kay magselos siya. Nahibawan paganit nako nga gisilusan sa diyan niya ang iyang amahan o igsuon nga lalaki. Gibadlong man siya sa mga ginikanan pero way nahimo. Musukol sab si Carlo sa iyang inahan o amahan. Kada adlaw na lang maghilako Papa Joe. Pila na ka cellphone ang gibuak ni Carlo na cellphone nga akong pinangayo kang mama. Ma, pwede ko magpapalit og cellphone nimo? Nabuak man gud akong cellphone. Nya importante man ni kaayo para ako matawagan og dunay koy emergency kay mga nakay na raba ko. Matod ko pa sa kong mama diyang ako siyang naistorya. Namisita si Lori niadto sa mua ang akong manghod Papa Joe og cellphone niya ang akong gigamit para matawagan si mama og maistorya nako. Nakabantay ko obre ba murag katulo naman ka nakapalit og cellphone? Yun na ra good. Okay ra ba yung kadiha silang Carlo? Gipangga ba kaniya? Wa ba kaniya pasakiti? Sunod-sunod pa nga pangutana ni mama nako o kalata kayo nga nabalaka siya kayo nako. Okay ra lagi ko ma, way problema. Pamaka ko pa niya. Pero tinuod yun, siguro ang gitawag og mothers knows best. Murag nabasa ni mama ang akong kahimtang bisan og wa ko'y gisulti niya. Gipalitan ko cellphone ni mama nga akong gitaguan og taman.
Wa na ko gipakita ni Carlo hangtod nga nakapanganak na ko. Nagtuo ko nga kumakita siya sa mong anak, mausab na siya. Pero wa lang gihapon, di mo ila og bago kong kapanganak, mangulata gihapon. Diyang nasakpan ko niya nga doon ako yung cellphone o patago nga nag-text puting sukuan ni Carlo. Aha, sakpan ka. Doon na rin kay cellphone ha. Gipalitan yun kasi mong laki ha para magkontak kay mo. Kundaktan yun kay kabahan na ka. Suko kay si Carlo na ako gibawi ang cellphone pero wa na ko ihatag. Naginilugay mi sa cellphone Papa Joe pero tungod kay mas kusgan siya nako, iya gyud kining nabawi diri nako. Tungod sa kasaba na munduhan nihilak ang bata nga among anak. Mga 5 pa ka buwan niya tong higayuna. Samtang nagkugusko sa akong anak, nagsige mig-away ni Carlo. Anong ingon ana magkanako, Carlo? Amin ang cellphone kay giyaguan biya ng mama nga gipalit diri nako. Nag-anad ka na lang da. Gibasulan nako nganong nakikitipon pa ko nimo Kalbaryo ang kinabuhi tungod nimo. Matod ko pa niya nga maoy nakapasamot sa iyang kalagot. Giduol ko niya og naglisik iyang mga mata og iyang gituok. Gituok niya hangtod nga napasandig ko sa bungbong nga nagkugos sa among nga masusong anak nga nagsigig hilak. May nalang gani kay naabot ang mama ni Carlo nga maoy napahunong niya sa pagpasakit kanako. Kung wa pa siguro nga gibadlong siya siyang mama, patay na siguro ko, Papa Joe. Gusto na kita ko mulayas pero wa ko'y kwarta. Lisod kayo nako, kay nako'y bata. Gusto ko nga magpatabang sa akong kaila or kang lori nga ako manghod pero wa na ko'y cellphone nga pangtawag niya. May nalang gani kay epektibo gihapon ang mother's instinct sa akong inahan nga bisan og naa siya sa layong bahin sa kalibutan ako paghihapon ang iyang ginahuna. Natol nga way lang tao niya to sa mua dihang naabot si Lori nga akong manghod. Ate, isugo ko ni mama, manlakaw na tadayon dali. Pagdala og kamay gamit niya para sa bata, di pwede nga magtantan nila ni Carlo. Matod pa ni Lori nako. Ha, pero giyunsan mo pagkibaw. Pangutana ko pa. Unya na pangutana. Dali, amin ng bata. Tugisuday ng bag nga pinaka-importanteng gamit sa bata. Tubag pa ni Lori. Gisunod na ako nga akong manghod, Papa Joe, sa kami niya tug taxi diyang ako siyang gipangutana. Asa man talor? Naibaw man gihapon siya sa atong gipuy-an. Apason na gihapon ko niya. Pangutana ko pa sa akong manghod. Mangulit ang probinsya. Di na siya kasunod nato dito. Tubag pa ni Lori nga mo'y pag-abot namo sa among gisakyan nga taxi sa terminal sad Papa Joe paingon sa among probinsya. Gisulti sab ni Lori nako nga si mama ang nagsugo nga ipakuha ko sa amuan ni Carlo. Namakak pagani unta ko kang Lori. Akong giingnan nga di man ko kulatado ni Carlo. Ay na si pamakak ti panalipdan pag yuto nimong tawhana. Tanawan ng liog nimo napamganay inagian sa pagtuok nimo. Matod pa sa akong manghod ug wa na lang ko ni tingog, Papa Joe. Unang adlaw pa na ako sa probinsya, purtin nga lisura gyud. Nakabalik na si Lori sa syudad. Igor ako niyang gihatod kay doon naman sa siya klase ni adto. Nabaguan ko, nga way mga tindahan. Doon naman gani pero layo kaayo. Nagpadala man noon si mama na kukwarta pero siyempre kulang ra. Kay doon na may bata nga kinahanglan og gatas og diaper. Mga sobra kababuan na may dito diyang dunay kalit nga nitunga sa among balay ni Lola nga among gipuy-an. Si Carlo, Papa Joe. Obre, pasaylo ako. Pasaylo ako niyo sa akong anak. Balik na mo sa ato, please. Di ka na ako pasakitan. Saad na ako nga panghaon ta mo sa akong anak. Matod pa ni Carlo nga nagpakiluoy og taman. Nagdumili ko pagkuyog niya pero di ko siya mohawa o di mi niya dala balik sa syudad. Napugos kong kuyog ni Carlo. Balik sa syudad ug tuod man, gituman man niya ang saad nga magbago na. Siya pagani ang naningkamot nga mabunyagan ng among anak nga 6 months na niadto pero wa pay bunyag, Papa Joe. Sa bunyag sa akong anak, wa nito nga si Lori. Nasuko siya kang Carlo ug naglagot nako. Nganong nibalik pa kuno ko pagigpuyo niya. Nagbago na gyud tinuod si Carlo. Di na mo inom ug wa na manapat nako. Hangtod nga ako sa katuig na among anak ug nakahukom ko nga mobalik sa trabaho. Ang inahan ni Carlo ang nagbantay sa among anak. Sa sinugdanan okay pa kay mi, pero nadugay ni gawas gyud ang tinuod nga kulor ni Carlo. Mura nig buang nga magsig pasangil nako nga doon ako'y lalaki. Tanan mga kauban ako sa trabaho nga laki iyang selosan. Usa ka gabi niadto diyang niuli si Carlo nga hubog bisan og kapoy ko gikan sa trabaho
Ako iya pon siyang giatiman. Ako siyang gipakaon o gipaili sa limpyo nga t-shirt. Unya pagkahuman, ako siyang giparaygan para di na sa magduda nga doon na nasab ko'y laing lalaki. Obre, puslan man nga gimasahe ko nimo. Kisab ko be. Kisa tibok ng lawas bagi kan hatod lapalapa. Sugo pa niya nako. Nibalibad ud ako kay siyempre kapoy ko gikan sa trabaho, Papa Joe. Kung nga bilang niya hagkan nako, okay lang unta. Pero tibok lawas gud gusto niyang pahagkan nako. Wa ko'y nahimo, naghilako nga gisunod nako siya, Papa Joe. Naunsa naman ko Unsa man nga akong kinabuhi kang Carlo? Naluoy ko sa akong kagalingon nga labaw pa sa iyang ulipon. Kung dili na ko siya sundon, bunog lang ang ako madawat gikan niya. Mao na kato ang akong kinabuhi kauban ni Carlo, Papa Joe. Kalbaryo nga way kalipay, gubot pirmi. Di kay kausarami na barangay diyang iya kong gikulata o nidagan ko sa gawas. Sa mua nga nagtiniil nga naghilak. Gusto sa mga barangay kapitan nga kasuhan ako si Carlo para kuno mutagam. Pero di man ako mahimo. Dili ko gusto nga mapriso ang amahan sa akong anak. Human mi mahusay sa barangay, malinaw lang mi og pila ka adlaw unya balik na pud sa naandan si Carlo. Amot ba nga murag naanad naman lang siya o naanad na lang sa ko sa among setup. Murag normal na lang nako nga binastusan ko ni Carlo. Normal na lang nako nga iya kong dapatan. Mao na siguro ni gitawag og martyr. Matod pa ni Lori na ako nga pwede na akong himuong santo sa ko ang pagka-martyr, Papa Joe. November 1 kadto kalagkalag ug moray adlaw nga nisugot si Carlo nga muli ko sa probinsya para managkot sa kong lolo nga patay na. Niuli mi sa probinsya kami sa akong anak. Dito lang sa probinsya nga nakafeel ko nga tao. Layo kang Carlo. Mabuhat na ako ang gusto na kong buhaton nga way kahadlok. Pagkibaw sa may gagaw nga naabot ko, gianha ko nila sa balay ni Lola o nagkasabot nga mag-inom. Total, waman si Carlo. Nigo dayon ko. Mao lang to ang buktong time nga doon ako'y freedom. Malipayon mi nga nagkantahay sa videoke kauban ang akong mga igagaw din dunay naabot nga lalaki. Usa ka pamilyar nga naong Papa Joe. Usa ka tawo nga dugay na nakong wa makita. Si Edward. Nasayro ko mga igagaw nga siya nga akong unang uyab sa una niya tong high school pa mi. Kunuhay, nagdrama-drama sila nga di mi kaila. O, pagilaila sa mo, Edward, obre. Matod pa sa usan ako kaigagaw. Miduwa sabdayon si Edward na ako, gituno lang iyang kamot. Edward ay ko, matod pa niya, dungan siyang pag-smile rin ako. Ako na sang gidawat niyang kamot o gilamano siya, Papa Joe. Pero gipisil-pisil niya nga kumpad o wa dayon buhi. Ni join si Edward namo nga nagtapad mi nga naglingkod sa usa ka bench ug samtang naglingaw-lingaw og kanta-kanta kung mga gagagaw doon na sige pangutanan nako. Kumusta mo ba na? Pangutana pa niya nako. Mayo raman, ikaw. Minyo na ka? Nitubag si Edward nga, pero sama nako. Dili pad kasal. Nag-live-in rasab ug dunay usa ka anak. Nanong balik sa kung nahuna katong nga time nga kami panduhan ni Edward. Sa kahangaw kinabuhi kung kami pa ni Edward ang nagkadayon. Siguro di ko mag-antos. Happy siguro na ako. Pagkaugma niya na, namalik na mi o syudad sa akong anak. Gisugat ko ni Carlo og kasaba dihang naabot na ko sa mua. Anong karon pa mo na balik? Pangutana pa niya. Gabi naman. Mahadlok mami nga mo biyahe. Tubag ko pa. Sigurado ka? Di ka nga doon na kay kaubang lalaki dito? Sa inyo ha pagkagabi? Maong sigurong daghan kong mga tawag wa ni mo matubag? Ako mga text diya sa imong cellphone? Daghan kayo? Karong buntag pa ka ni-reply? Matod pa ni Carlo. Wag yung tunod na ako matubag ang iyang mga tawag. Wa na ko kabantay sa akong cellphone. Nalingaw magugko sa akong mga igagaw sa pag-istorya usab kang Edward. Gipugos gyud ko pagpaangko ni Carlo nga duna kuno ko'y kadug nga lalaki pagagabi. Og dihang wa ko ni sunod siyang gustong ipabuhat, iya na sa kong gitukmod. Napasandig ko sa bungbong og iya na sa kong gituok. Unya nikisi-kisi kog naningkamot nga iya ko mabuhian. Ako siyang gipatiran sa tiyan mao nga iya ko nabuhian. Nidagan ko paingon sa gawas pero samong pultahan ra ko kutob. Walay patawa si Carlo. Kisag pa ko niya kusog kaayo o niya gitukmod o gipatiran.
Nagpanawag pa og tabang sa mga silingan nga wasam na dugay nangabot sa mua o ga ilaming giuwang ni Carlo. Dito ko nakahigayon og tawag kang Lori. Lord, ari ako sa amo, gikulata ko ni Carlo. Matod ko pa sa akong manghod nga dali kayo nga naabot sa amua. Nakahilak si Lori diyang nakakita sa kong porma. Gitulisok niya si Carlo. Wa kay katungod nga ingunaan ano yung papasakit akong ate ha. Di ikaw nagpadako niya. Gipangga na mo na siya ni mama. Bisan og lamok way nakatugdon niya. Unya ikaw basta-bastahon ra nimo siya og buhatong punching bag. Sugod karon ha, di ka na makaduol niya ha. Muadto mi sa women's desk og isumbong ka namo sa mga gibuhat ni ate. Matod pa ni Lori nga tukang Carlo. Naghilak niya nga nangayog pasaylo. Niluhod og ni promise nga pasayloon siya namo. Dili na daw niya usbon. Di na daw ko niya dapatan pag-usap. Martir na ako, martir ko matawag pero nadalagi apong kus pakiluoy ni Carlo. Ako siyang gipasaylo og why nahimo si Lori. So kaniya to, doon na tinuod ko yung nabantayan nga kausaban ni Carlo. Pila ka buwan ako nga wa, kunya makulatahi Papa Joe. Todo amping gyud kay ko. Sa akong kagalingon nga di gyud siya masuko nako kay di na ko gusto og kagubot sa akong kinabuhi. Pero ang wala ko damha mao ang pag-cruise sa mong dalan pagbalik ni Edward. Nagka-communicate mig balik tungod sa Facebook. Pero mahimo lang nako ang pakiga-text og tawganay niya sa akong trabahoan. Doon nagyud ko'y usa ka SIM card nga akong gibilin sa trabahoan para kang Edward lang. Nagkasuod mig balik ug iyang gisulti nako nga ako pa kuno gihapon ang iyahang gihunahuna. Ako kuno ang iyang first love and last love. Ang kunon ko nga nadala ko sa sweetness ni Edward. Huwag yapon siya mausab. Very thoughtful ug puno sa respeto diri nako. Nadugay na mong teksanay Papa Joe, nagsabot mi nga magkita sa ka lugar. Doon na siya gihatag nako nga address ug mao kadto ang akong giadto. Luyo sa kasayuran ni Carlos siyempre. So sa kabalay nga naimutang so sa ka-subdivision ang address nga akong naabtan. Sa pultahan pa lang gibitad na ni Edward akong mga kamot o gipasud sa balay. Gilak ang pultahan o gihagkan dayon ko niya sa akong agtang unya gigakus og hugot kaayo. Kinsa man ning bay Edward? Pangutana ko pa niya. Sa ako ni tiya, pero wa siya diri karon tuwa nagbakasyon. Tubag pa niya. Gidala ko ni Edward sa kusina o gipalingkod. Halos wa ko'y pamilok na nagtanaw niya, samtang nagluto siya. Iya kong gilutuan sa kong paboritong sudan nga adobong manok. Pagkahuman nagdungan mig pangaon og sweet kayo siya nako og iya pagani kong gihungitan, which is wa gyud mabuhat ni Carlo Papa Joe. Samtang nangaon mi, wa siya undang sa pagtutok nako sa akong mga mata. Dunay buling ako mga mata. Wa mo ka mamilok, matod ko pa niya. Di lang ko makatuwa obre ba nga human sa dugay kayong panahon. Niya ka na sa akong atubangan. Happy kay ko nga nakakita ni mo pagbalik. Happy na sab ko nga masilbihan ka. Mao nga di bisag usa ka putahiran nga akong giluto nimo pero kinasing-kasing ni. Dito wa nagyugo ka pugong og nituo nga akong mga luha. Ambot og para asa to nga mga luha. Nganong nihilak man kuno ko. O nganong nihilak man ka? Puno sa kabalaka ang tingog ni Edward dungan siyang pagpahid sa akong mga luha gamit ang iyang panyo. Wa na ko makapugong sa akong gibati, Papa Joe. Nagakus na ko sa Edward ug naghagulhol og taman sa iyang dughan. Gipasaglan na lang ko ni Edward ug ingon ato. Mura ba og it's a big relief ang akong gibati nga paghilak sa iyang dughan. Human niya ito gisulti ni Edward nako nga di tinuod nga doon na siya laing uyab niya itong 18 years old pa lang ni. Long distance relationship. Wa ko na siya magluib sa among relasyon kaniya to. Edward, sorry ha. Ako ang hinungdan nga nagkabuwag ta sa una. Wati ka tagaig chance nga mo explain. Dituod ay ko sa mga balita nga di man day tinuod. Matod ko pa niya. Ayun nakabalaka na Aubrey. Happy ko nga nakita ko. Ikaw pagbalik. Tungod kay hangtod karon ikaw paghihapon ang akong tinuod nga gihigugma. Tubag pa ni Edward Papa Joe. Pero Edward, dili na ako ang Aubrey nga sama sa una. Usan ako ka basura Edward. Matod ko pa niya. Gigakus ko ni Edward para mo kalma ko Papa Joe. Bisan og unsa ka pa Aubrey. Basura man ang tawag sa uban nimo pero para nako bulawan ka. I love you so much. Mao day siguro nga di na ko mahimong pakaslan ang akong kalipin karon. Wa gyud ko mahigugman niya.
Amiga lang niya sa una. Nagkainuman unya adunay nitabo namo mo nga namabdos. Nakibaw siya nga ikaw gyud obray ang akong gigugma. Bisan unsa pay may tabo nimo, dawaton ko ikaw ug sa akong tibuok kinabuhi. Ikaw ang angay nga mahalon ug panggaon. Pagkaswerte gani unta sa imong banan nimo. Kung lahi pang babae, dugay na siyang gibiyaan. Ug kung unsa may nabuhat nimo sa una, wa na kadto. Andam ko nga mahalon ang imo anak. Matod pa niya Papa Joe. Nisamot ko og hilak Papa Joe, matod pa niya nga kinahanglan ako nga mo decide. Di pa sa puno mi kasal ni Carlo ug di pud siya kasal siyang ka-live-in. Magpaabot ko obray sa imong pagbalik nako. Matod pa niya. Usa ka buwan na nilabay diyang nakita mi ni Edward ug nakadesisyon ako Papa Joe. Gipili gyud nako ang saktong buhaton. Dili tunod mi kasal ni Carlo pero siya nga mahan sa kong anak. Padayon ko nakipagpuyo ni Carlo. Usahay makainom si Carlo, mugawas gyud ang iyang batasan nga siloso ug iya kong mapasakitan. Madapatan ko niya pero wa na Papa Joe. Manhid nako siya mga sagpa ug sukmag. Murabag naanad nako ug feeling nako mao na kadto ang pamaagi sa iyang papakita ug love diri nako. Mangayo man sa din siya pasaylo nako inig kaugma. Wala na ko makipag-communicate pa kang Edward o gipugos ang akong kagalingon nga kalimtan siya. Tulo ka tuig kanilabay, naghigda ko sa akong Catherine niya to samtang nag-scroll ko sa Facebook din nakita ko ang Facebook account ni Carlo. Kauban ako sa kababay o usa ka bata. Mao'y iyahang profile pic ang iyang bagong pamilya. Yes, Papa Joe, 2 years namin nagbuwag ni Carlo o siya mismo ang nibiya namo sa akong anak. Mao di ay nga isog siya pirmi nako. Pirmi magduda nga nako'y lalaki kay iya raman di ang binuhatan. Wa ko'y kalibutan nga samtang nagpuyo mi ug kulatado ko niya pirmi duna siya'y laing pamilya. Pagibaw ni mama nga gibiyaan namin ni Carlo ug sa akong anak, niuli ni gikan sa Hong Kong ug siya na ang akong sandigan sa tanang problema nga akong nagian. Sa probinsya na di ay may nagpuyo, Papa Joe, happy ko para kang Carlo nga siguro at peace na siya sa iyang pamilya. Gibutang na ako ang cellphone o giadto si mama sa iyang kwarto nga maayong pagkahinanok o katug. Nakasmile ko dungan sa pagtu sa kong mga luha. Salamat ma, kanunay. Kay nakas akong likod, bisan pa o ikaw, doon na sa kay daghang giagian nga problema pero niagyapon ka. Pabilin nga nagbarog, ikaw nga akong role model ma. Matod ko pa niya, bisan og wa ni niya madungog. Nigawas ko sa kwarto ni mama og didto sa among terrace, gisugat dayon ko sa bugnaw og priskong hangin sa probinsya. Di pagyapon ko makatuo nga nahitabo sa akong kinabuhi ito. Abi na ako og puro sa kasakit na lang, hangtod sa kanturan. Wa ako magdahom nga maoki na nga akong pagpuyo. Nipaday ko eskwela sa college ug nakahuman ko sa kurso nga HRM. Si Lori Sab na human na siyang kurso. Doon na namin akong balay sa probinsya. Doon na may duha ka jeep di paseruan. Doon na may among kaugalingon sakinan. O kining tanan utang namo sa akong inahan. Nisur ko balik sa akong kwarto og nag-ilis og white nga t-shirt o ga walking short. Nitubang ko sa samin og gitan-aw ang akong hitsura. Kasi magtuo nga ang obre nga akong nakita sa samin ni agi og sobrang kasakit. Kasi magtuo nga ang obre karon mao ang obre sa una nga murag baboy nga gitrato ni Carlo sa una. Kinsa magtuo nga ang akong hamis o puti nga panit karon puno sa labhag ug bunog kaniadtong nagpuyo pa mi ni Carlo. Kinsa magtuo nga duna na ko'y anak. Sa tinuod na lang daghang kong mga suitors Papa Joe pero wa ko naguna pa og laing bato nga ipukpok na ako sa akong ulo. Alas 6 sa buntag pa lang niadto pero nagplano na ko nga mag-biking. Moy akong naandan nga exercise nga magbisikleta sa liyo sa buntag. Pagkuha na ko sa bisikleta, nakaparking sa mong terrace, ako din kining gipadagan o kusog. Bisan asa na lang ko mapunta. Nakaagi ko mga kahuyan, kabukiran, sapa o guban pa. I feel happy and free. Pagkanindot guday puyo sa probinsya. Mingaw o linaw ang imong una-una. Wala ko mabantay nga layo na kayo nga akong naabtan. Murag di malas lang ko niya itong buntaga kay nihagtos ang kadena sa akong bisikleta. Nilingkod ko sa daplin sa karsada o nagunahuna ko kung saon ako pag-ayo ang bisikleta.
unsaon ka nako pagbalik sa mua. Way laing kasakyan nga nangagi og wa sa koy nga cellphone. Taud-taud doon ako nadungog nga tingog sa kong likod. Tingog sa usa ka lalaki. Dili na nimo maayo yung bisikleta kung wa kay dalang tools. Mao gyud ako nadunggan og nagikulbaan na yung ko Papa Joe. Familiar ang tingog, familiar jud kaayo. Edward, matud ko pa ngadto niya. Oh, ako ni, Aubrey, si Edward. Tubag pa niya nga tamis kay pahiyom diri nako. Ang usa magad diri, dinhi sa probinsya. Balita nako nga nag-abroad naman kuno ka. Pangutana ko pa ngadto niya. Pagkagwapo ni Edward nga tan-awon nga nibagay sa iyang masulon nga lawas ang iyang gisuot. Kaayo, samtang nindot ang iyahang mountain bike sad. Ay, bagor ko naabot Nagbike man ko diri kagahapon pero wa man ko kakita nimo. Padung na ako muuli pero doon ako yung nakitang gwapang babae nga murag sa tanaw na ako nagkinahanglan og tabang ba. Matud pa ni Edward. Ang panahon ko manungog muduyog sa gyud Papa Joe. Unsaon nga ni daguman o kalit nga ni bundak dayon ang kusuging uwan. Gigunitan ni Edward ang mga kamot ug dayon tudlo sa kapayag nga naa sa unahan. Tanaw bre, pasilong ta sa kanang payag diha Matud pa niya nako. Unya kini atong bike, tubag ko pa. Ay da, sagdi lang na diha Kay mabasa kag tama diha magkasakit ka. Matud pa niya nako. Nagdagan mi nagpaingon sa payag pero tungod sa kakusog kay sa uwan ug danlog pa kayo napandol ko og nadagma sa yuta. Nasyak pa ko dihang talikong nga gialsan ni Edward og gikugos paingon sa payag. Sakit kay kong tuhod og tiil og sa akong pagkadagma Papa Joe pero wa na ko ma-feel. Mas naglabaw ang akong kilig nitong panahona. Mura ko nibalik pagka-teenager. Nabot mi sa payag nga way tao. Unya, iya kong ipalingkod sa sawg nga kawayan. Kusog yapon kayo ng uwan, pero kami hilom nga wa na mga pungan ng gawas sa mong baba. Pareho ming duha nga nagyaka sa sawg nga kawayan samtang nagtanaw sa gawas nga kusuking uwan. Kumusta na ka, Aubrey? At last, nitingog na gyud si Edward. Iya, peaceful ng kinabuhi, tubag ko pa. Taod-taod, usa pa nilihok si Edward o gigunitan ang akong walang kamot. Nakadesisyon na ka, Aubrey? Pangutana pa niya na ako. Ha? Unsa nga desisyon imong gipasabot nimo? Tubag ko pa. Ni ginhawa ni og lawom usa ni tubag. Gipaabot gyapon ti ka, Aubrey. Wa pa gyapon nagbago ang akong gibati nimo. Mahal ti ka. Sa una, karon og sa umaabot. Matud pa niya nako. Wa ako makatingog kung sundon nako ang akong gibati. Gusto na ko siyang gakson pero dili pwede. Doon na siya'y pamilya. Dili ko pwede nga mangilog o kalipay. Kinaa siya'y pamilya. Pero murag nabasa ni Edward ang nasa kunahuna. 2 years naming buwag ni Lani Gidala na niya mong anak. Minyo na sab siya og malipayon siya siyang bana karon. Matud pa ni Edward. Dito ko sa Saudi, diyang nabalitaan na ako nga na buwag na mo sa way kwenta ni mong kapuyo. O diyang nahuman akong kontrata, wala ko maglangay, niuli dayon ko diri sa tuwa. Para nimo. Padayon pa niya. Single na ka. Single ko. So pwede na ta, di ba? Buhaton akong tanan nga mabalik ka na ako. Kung pwede, manguyab ko ni mong balik, ako nang buhaton. Matod pa ni Edward, Papa Joe. Para nako, wala ko'y angay dugayan pa. Daganag na prove sa Edward nako. Honestly, siya nga akong ipaabot ug wanay lain. Siya ang hinungdan nga nibalik og puyo sa probinsya. Siya ang hinungdan nga wa ko'y gilingi bisag usa sa akong mga suitors. Og siya ang hinungdan nga magbay ko kada buntag. Kay namasin ko nga usa ka adlaw niya na ako siya matagbuan og wa ko masayop, Papa Joe. Diyang nag-abot na mo mga mata, sila na ang automatic nga nag-communicate, Papa Joe. Halos nagdunga na mo mga bukton nga nigakus sa among usa-usa kabasa nga lawas. Ug unsa kabugnaw sa panahon niadtong buntaga, mausab ang kainit sa among gibati duha ni Edward. December 20, Kapaskuhan,
pakasal mi ni Edward Papa Joe. Pagsuwat na ko nini nga akong kaagi, mao mong first year anniversary o kini mao akong regalo niya sa among anniversary. Kay subscriber siya sa imuhang YouTube channel. 7 months pregnant asab ko sa among unang anak. Huwag kausaban si Edward. Siya paghihapon ng Edward nga akong kimahal. Di atong second year high school pa lang mi. O karon nga 35 anyos na mi, na-prove na mo nga kung ang tao para imo gyud. Bisan pa o magkalahi ang daan nga inyuhang padulungan, kamo paghihapon sa katapusan. Daghan kayong salamat Papa Joe sa pagbasa nimo sa akong istorya sa akong kinabuhi. More power o kini ang imong magtatampo, Aubrey.